Sige. Bira mo! Kambud. Tumataya! Bajulit, bajulit. Gaya, uy. Gutom na. Oo, kahit tiyan, kahit tanan. What's up mga kagahe? Gahig gahig tiyan, gahig tanan. Hello, what's up mga kagahe? So ngayon, magkanibago na ng vlog. What's up mga kagahi? Sa may sumpay. Gahi gahig tiyan, gahig tanan. So, pag-unsa man taron? Luto. Unsay lutoon? Kana Barbecue. Dali. baboy. Mag-andam dahil may karon guys kay magmanyanita man niya kadlaw kay birthday man ni Manay Pilar. Pilapil. Isang birthday. Nanay Pilar. Birthday na. Mag-greet daw ka ni nanay. Happy birthday, Yaya. Unsa may mo ingon Yaya? Happy birthday. Unsa man si Yaya? Happy birthday po. Aron guys, man ya mong chef cook. Chef ko. Oh, di ah. Asa imong giloto, ya? Ay, Biko! Beko. Naglatik pa mi, naglatik. Naglatik. Oh, naglatik. Kani kay unsa man ni oy? Agay. Kuani, basta di man makit-an. Kuana sadya. Kuan. Kanang 2 piso. Dengan aniya minudo o Hamonada. hamonada. Mga pana among giloto or mga kagahi among gigamit kay abuhan sa probinsya. O manay abuhan diri sa probinsya mga kagahi. Sugnod kahoy. Kahoy. Insot on the mix. Bago pa nag-birthday si Insot, mga naijahang tarpaulin. Manihapon. Sige. Oh, shout. Push out. Tiyan, gahig tanan. Kagahi, Rowel. Kagahe. Ay mga kagahi. Gahig naong. Ay gahi tanan. Kani. What's up mga Gahi kagahe? tanan. Nike o Sinday. Gahig gahig tiyan, gahig tanan. Kagahi, Junjun. Oh, Mani amang angel. Imported panigikan sa kuan, Kamburaw. asin. Asin. Among angel imported gikan sa Kamburaw. Hi Angel. So guys, kuan sa mi guys, Mag-video kay. mag-video kay. Mag-andam kay amo na nilutoon karon daan kay unya kadlawon sila magmanyanita. So karon mo ni unsa ni? Mo ni aga mong subak. Bakti. Paman mi aga mong mga lutoonon kay kani, sitra. Kaon sa pobre. Sige ni pan. Asap magdagdag. Manok, manihapon tiyo. Hapon. Manihapon may. Among lamasing. Ano? Ano ba na? Palan. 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 Unsa may ipalaman sa palan? Ha? Unsa may ipalaman sa palan? Spaghetti. Spaghetti? Spaghetti day. Pansit. Di day manunis. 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 Manunis good kanang ibutang palaman sa pan. Taka. Mayunis gani. Mayunis na na. Oh. Ito kung manunis na. Di din na mayunis. Manunis. Mayunis. Abli, ang mukha mo kagpan. Ha? Abi, kaon dia. Mga utagpan. Palan. Pan. Mga onog palan. Pan. Hello.
Ginoo ko. Ano ko niya po? Panakong pana po. Harap ka dahil ba? Anak ko baro. Na, oh no. Padol, dyan tayo. Kumbagay na. Ini mah, ano kong ba? Paju. Gaig ko. Hindi yan. Kahit tala. Gaig lubot. Kanan. Nausa ka ba? Nalabuwa. Na, si Jamang hugas. Ang hugas tagkaha. Ay, si, nay, kuan sila day. Ha? Still working. Still wool. Hugas tagkaha ng kagahi. Ngani ang napaghugas kaha ng kagahi. Oso na na. Muna gahig gahig tiyan, gahig tanan. Gahig kaldero. Naog kaldero. Ha? Subo ka? Nagtubig na mo, hapit na maguba mong kuan. Bumba. Bubuto na ni. Ako may dipilit doon. Aysa. Mana. Salamat. Aysa, mana. Muna among tindahan. Na, kuya, mukha mo. Apple orange. Bara, among kuya. Tama guys. I'm giving you. I give it to you. Muna among tindahan guys. Muna among tindahan. Kagwapa. Nay, usa ka ba ng hugas ug kaha? Lahi na. Bonnie among tao guys. Anya. Naog kuya. Napangag, nagpusteso. Diyan silang. Nakita. Opo, po. Tantango. Ay, padoon. Kita. Wag kita. Dikit anong god. Ari gano, gabik-gabik, gaber. Mana silawat sa mga kahe. Moto, mama. Ang kaning nag-video mo eh. Mana apangan ang sila. Hello. Mana stock mother. Mother. What's up mga kagahe? What's up mga kagahe? Ano ni resulta mga kagahe? Kugihan kayo magluto. Napas mo na. Muna si Jack. Muna ni, naluto na. What's up mga kagahe? Muna ang mama. Sana picture ang kuya. Hello mga kagahe. Timpla na ko quarter oats. Ang kanang nasa likod ni mama. Muna si Kalulin, nagdaag manok. Picture. Mga kagahe, magbutang na daog. Kasi pineapple. Pineapple chunk ko na. Usaka, nga niya, usaka. Hala, patay. Hala, namatay. Shot kita, shot. Hindi ka on, ma'am. Pinya. Diyon. What's up mga kagahe? Baon mo na eh. Biko. Ni Tia Bebe. Wow. Humot Ako kayo, na lang humot kayo. kanon. Ito na guys, ang aming seasoning. Idiyan nang gibudburan, guys. Guys, magburan na nila mo guys. Ang sayang gibudbud ya. Ay. Mani.
Money. Money hapon. Money mahaw. Oh, sarap na guys. Oh. Okay kayo. Kompleto ng Ricardo's guys. Nagunsa kaya? Ay, naggawa ng flower. Naghimog buwak. Egg Iyang flower. itappings. Mga angel of God nagtanaw. Kasi din, anak ka mo. Oink, oink. Tapos lugman guys. Okay ra na guys. Yung mga focus guys. Si Claro cellphone na to guys. Ako! Sponsor! Stop mga kagahit! Balik. Gahit oh! Gahit tiyan! Gahit tanan! Kaya kutok. Tiyan! Karong adlaw pati, kuan na pati. Five beer. Malito diri. 5 year? Much later. Nalumping agad. Nalanay. From the mountain
candles. Happy birthday to you. Blow out all your candles. May all your dreams come true. Hello to you, and love to you, the best of everything. Will you be here from year to year to join us when we sing happy birthday? Blow out all your candles. May all your dreams come true. May your feelings gay. Once again we'll say happy birthday to you. May your feelings gay. Once again we'll say happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Message. Lan, nakatunta taga taas ni kinabuhi, may panlawas. Abot pa mga sakit ang kunin. Ito na po. Lan. Hanggang buntag, happy birthday. Cian. Ikaw sa direct ko. Ano yan? Ihatag namin na. Ano yan? Happy birthday, I love you. Katuroy. Happy birthday to kanimo, Sister Pilar. Happy birthday. Ikatawa. Inaon na malipay ka. Happy birthday to you. Alam na kanino sinaon tunta sa paahon sa dagang katuligan. Ay, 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 ay. Sister Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, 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 ay. Alias, Sister Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, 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 ay. Alias, Sister Bonnie. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ay, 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 ay. Ania, Sister Bibi. Bibi! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, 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 ay. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Pag nag-baby na. Wala nga na eh. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, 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 ay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, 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 ay. Sandi! Dali ka, Sandi! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, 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 ay. Mana? Ani ang kaming tanan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, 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 ay. Si Brother Andy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ganiti, hindi man mga ni. Ay, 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 ay. Gahi. Happy birthday to you. Mrs. Adeng. Message sa siya. Ha? Katuloy ay. Pagani. Pagani. Ako rin. Adil, ikaw asa. Gulit na nilin. Sige na. Isa, pagani. Gagawin po nila. Taray! Talagay dahil ako na. Nagtanggi. Pangita ang hinarian, ugang katarong sa Diyos, ugang tanan igadugang kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos na Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaw ikaw, o Ginoo. Usa ni anak kay gayon nag-ampo si Jesus dito sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya ampo miingon ang usa niya nga mga tinun-an. Ginoo, tuloy kami sa pag-ampo sama nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, kung mag-ampo kamo ingna, amahan simbahon unta ang balaan mo ngalan, maghari kaunta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan. Kung pasayloa kami sa among mga sala, kaya nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa pagsulay.
Busa sultihan ko kamo. Pangayo kamo o kamo hatagan. Pangita kamo o kamo makakaplag. Panukto kamo o ablihan ang puntahan alang kaninyo. Kaya ang tanan nga mangayo hatagan. Ug siya nga mangita makakaplag. Ug ang puntahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. Kamo mga amahan, kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak ug bitir. Kung siya mangayong isda, umuhatag kaniyang tanga, kumangayo siyang itlog. Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamo muhatag sa inyong mga butang, ganto sa inyong mga anak. Labaw pa ang amahan nga tuwa sa langit, nga muhatag sa Espiritu Santo, kanila nga mangayo kaniya. When a child is born, Jaylin ba? when a child is born. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Kaya, sis Korea. Gusto ko makadungog sa mga kaya. Handa. Sama yung ibati karon. Ibati yung ayag. Ewa, ano ko pesos? 1 pesos. Karon mo dalar na. Hindi, nalumping dyan. 3 pesos ron. Maratala. Wish ni mo. Wish ni mo. Pangandoy. Pangandoy. Sa may ngayon. Pangandoy sa kuan, love life. Love life ya. Love life ya. Imong love life. Hindi gugma ni mo ba? Dali kay uyab. Wala ko uyab. Buwang na. Mira, pao na imong kanila. Pag nga nagkanila mo. Pag mo na. Oh, manguyab pagkagotro. Uyab pa ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Napay birahon dia. Nakay gusto birahon diha. Nay mo birahon. Asa birahon mo kani pili ako. Bisag asa pili asa birahan. Kani? Ana yung birahon mo ya. Panilami. Lami. Kanalingin. Karang kinudatan dito. Bubuturo pa na. Tanaw ta mira dito. Bubuturo pa na. Sige. Bira mo! Sige pa, ala, ni 20. Nanay piso. Sana all, ni 20. Piso. Nanay piso. Ato, bira, kay imong kik maluyat. Luyat pero ba nadaan? Kadlaw na mo. Mo na, pagka, duha ka kamot. Wa ka mo na. Kambud diya, kambud. Pagkamuhuman na na. Kambud. Tuwa taya. La, ugaya mo man. Ugma, pagkamuhuman na na. Pagdali. Pinta naman po. Wala ka? Madula magnaibkuan na ron, na ay bajulit. Bajulit. Gaya oy, gutom na. Birthday to you. Ano, bajulit na. Yeah, bajulit na. Gaya na day. Wala. Yehey! Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Pasalamat na titil na kay sa sponsor na. Ang Ginoo nga tagaan tang ko sa humagbos o sa birthday.
Salamat. Daghang salamat. Ina na sila. Daghang salamat Team Gahi GDR. Daghang salamat Day. Daghang salamat. Emilyang Gahi. Emilyang Gahi. Oo, Gahi tiyan, Gahi tanan. Na. Mana ya mo sige dito. Walang nabuang. Wala mo ding nabuang. Manalangin sa taas sa atong grasp niya nga nadawat. Muna din. Tapos talaga Sa samahan sa Espiritu Santo. Langit ng Amahan, salamat sa grasya. Kining tanan ang gipangayon di pasalamatan pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Sa samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Nay, asa may mga kasulti sa nag-sponsor na to, Nay? Nalipay ko na po. Asa may mong gibati? Nalipay. Nalipay gahapon. Man ako happy birthday, Nay. Happy birthday po. Salamat. Happy birthday, Nay. Happy birthday po. Daghang salamat. Salamat sa sponsor. Shout out to the Titing nga nagdugo ko grasya. Ang cake ni Nanay kaya lumping. Oh, Nalumpay pagkuha sport ka. Salamat. Sungbok. Ang kanila Iris, idagpong matananday. Bye-bye. Salamat. Papa, nagpasalamat, Nay? Salamat na. O, lagi, balik-balik Daghang salamat. Balik-balik mo otro ko. Kuan. Otrong Oktubre. Bye, guys. Bye. Salamat. gitay. Sige, salamat. At yun, dito na lang natin tatapusin yung video natin. So, maraming salamat. Ay, daghan salamat sa nag-anhi sa balay para sa pagmanyanita ni Nanay. Sinilang bebe na todo effort. Si Bebe Cabrera. Silang mga Cabrera sisters. Waning Anjalos. Silang Kuya Ade, si Jeyo, si JR, o yung mga kauban sa simbahan. Salamat ka, Adjo. O, salamat sa Ginoo kay tigapan ni Jeg ka ng dugan pang katuigan si Nanay. Kala. So, ayun. Haggard ka dyan yung Irish. O, maura to. Salamat ka dyan sa tanan. O, sa nag-effort ani nga manyanita. Especially ni Ate Telma. Sa pamilyang Gahi. Tagang salamat. Palihog lamang kog ka ng subscribe ha, sa YouTube channel sa Pamilyang Gahi. And ayaw kalimot og click sa notification bell para ma-notify mo sa sunod na upload sa Pamilyang Gahi. Daghang salamat!